Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga lunes karon pizza 19, ning buwan sa Hunyo, ning tuiga 2023. Sangan sa ito station manager, Pastor Robin Sulapas. Kinina usab ang inyong alagad sa kanginan, KSR, Nonoy Mudapit o mudasig kinintanan, sa pagpakiguban kana kung sa pagpabangon nining taknas kabutagon pa ni ta sa lasingko ko ang takna sa buntag una ton daigor pasalamatan ang aton labaw nga makagahom nga gitagana na pud kita og laing adlaw usa ka pribilehiyo nga iyang gihatag kanato kay gayonan nga kita mabuhi pa nining adlaw kaya mo na itong ipangandoy nga nangandoy matagtaas ka kinabuhi, nangandoy tagmaing panglawas, busa nining taknas kabutagon, mingon tag salamat kay ginoo sa uh, lain na ngadlaw ng adlaw ng imong gihatag, lain na usap ng kay gayonan, nga gitagaan mo kami og maing panglawas. Ana, ato ibalik nga to kaniya, ang dungog himaya, walay laing pasidunggan, walay laing pasalamatan, kundili ang ato labaw nga makagam. Kaya tanan butang, gihim mo nining kalibutana, sa ato labaw nga makagam, lakip na ang kinabuhi. Kita, gihimo sa Diyos, Aron, paghatag o pagdai ngato kanya unta makasabot niya na may gala kay dili kay maglakaw ta manginabuhi ta nining kalibutan na nga, magtanaw ta uh, murag walay Dios sa atong kinabuhi lisod kay may gala nga natin mga plano pero way labot ang Dios Muna nga atong ilangkob atong sabton ang tanang mga butang nga gihimo sa Dios tungod og alang sa iyang kahimayaan. May buntag sa atong tanan nga mga suking paminaw. Sud sa 44 ka mga barangay sa kamni atong dakbayan tanang mga barangay officials. May buntag ninyo diha tanan 44 ka mga barangay kapitanes, gatusan ka mga barangay kagawads, Tanang mga CVOs ug tanang mga tanods ug sa mga mag uuma nga nakaroon sa nakalailang dapit sa itong kabukiran. Tanang mga lumulopyo daples kabay bayunan sa tumahigalang nga mga mananagat nga milawad karubutaga may, may paglawig sa kadagatan. Tanang mga drivers sa nakalailang mga sakinan, sika, tricycle, jeepney, taxi, bus o marig drivers may pagpamasada. Bisan dia sa itong mga kamerkaduhan may pagpandisplay display karubutaga ang tanan nga mga tindero at utanon. mga tinderog tindirag prutas mga labasirag labasero mga tinderog tindirag karne kumusta si Gian Bueno o regards lang po kang Marlo Bueno diha sa ubos kabahin so may buntag ninyo dihantanan kang Pastor Ricky Belmonte diha sa Dalipuga o kang Madam Irene mayong pagpaminaw ninyo din ha o kang ate Salumi Madre diha sa Barangay Villa Verde Mayong buntag Nimo Mode Ati Mimi uban kang uh, tatay diha, mm, tatay Gomez ah uh, Madrid avitao. tahu ah Gomez teh Gomez uh, te, uh mai buntang ni muda ah uh, Ogni Daniel Garcia ni Madam Judesa dia sa Leo's compound regards lampu diakang nanai dinya Ogni JJ oh og Kumustaman man tanan nga Ang mga ticketing patrol. May butag pod ni Ma'am Sylvia Barbo Isuna. Nga na ni Kaisi Kainaw sa karabutag amigo. Nga nakaroon na sa uh, Tanggub City si Gideon Salaveria Mai butag ako pag mamigo gawas ka amigo ako pergi ke kumpari o pre may butag <laughs> o butag po ni uh, Pastor Jan Kelvin Kaskiho Dia selina mo di lorti Obat si siya kapika si uh, Ana Maria Kaskiho Mai butag po sa si kong bro hmm, nanganakaroon na sa Manila si Dodong Rilio may Mudabro ni Muda Bro og ni Ma'am Christy Malanog nga na sa Kiwalan og ni Bradigo Estincio, ah, Estincio. Abelia Blanco may buntag Muda uh, dia uh, diha sa MIBBC tanang mga MIBBC good morning sila si uh, Ma'am Revel sila si uh, Pastor Paul Puntilla si Mama Bibing si Pastor Rod Arlis Harmin ni Ma'am Vivian o uh, nila ni Brad Yukum kumusta man mo diha diha sa MIBBC nga nakaroon diha ni Arangkada Ma'am Lian Lambirang dia sa Adak uh, bayan yan sa sugbo? sa labangon, may buntag ni Ma'am Lia Lambirang. May buntag usab ni uh, ni Abay. Oh, ako ni Abay-Abay kay classmate pa na sa high school, si William Australia Good morning ni Modia Yam. O uh, ni Bismarck na toon, nga wagi pobre Bisag na uh, naas barko na nakay manig barko, pero Ah, mo patalingo gyapon. Oh, mo patalingo gyapon kay na may internet. Oh, basta na internet makarangkada gyapon sa Facebook. May buntag pod ni Engineer Jaime Masong nga akong ah, nakauban sa una sa EBC 21 sa Sugbo. Nga diin ah, dito ta nga ah, dito ta nang sa unang panahon nga maoy ah, naka tungtong tamhigala sa kulehiyo ba uh, mayo buntag diha engineer Jaime Masong kay operation manager Manisa sa uh, tb 5 og uh, may buntag diha um, ni ma Vivian Harmin may buntag pod og ni uh, engineer Bernie Dodo Navarro nga nanukad diha sa barangay Suarez may buntag ni muda Brad uban sa imong pamilya na si Pastor Alfred Obina may buntag ni Madam Pastor og uban sa ang kapikas kinabuhi tanan mga lumulupyo diha barangay Suarez may buntag ni Pastor Uh, Ronald Jong uh, diha uh, sa Barangay Buruon uban sa pamilya og ni Pastor Sani Kargo di Gilaan may buntag pod uban sa pamilya og ni uh, Brad Rico Tracarol Good morning Og uh, maayang ninyo din, Ni Pastor Harris Ulandria dihas sa Barangay Santa Elena Ni Pastor Sandy Sinahon dihas Rogongo Nga tahu tao-tao Mubanos na si alang sa pagarangkada sa tulumanon devotional hour. Dohan na sila napon si Pastor Richard Romerick uban diha sa iahang kapikas nga si Madam Aileen. May buntag no si Pastor Efren Ramis diha sa barangay Santa Filomena. May buntag ninyo diha tanan. Tanan uh, ni Pastor Lloyd Flores diha sa Bunawan uban siyang pamilya ni Pastor Ariel Abilia. Siyempre diha Misamis Oriental diha sa Himang pang initaw ni hapito nato si Pastor Leo Lapisige des Mantikaw og ni Brad Reganjo. Good morning kaninyo diha. Ni atuo to ang laging dingan ni Pastor Louis Lapisige, Siyempre, may bunta ni mga Pastor Oban sa Yang kapikas po nga si Pingping ah uh, Puntilias Lapisige. Hala, good morning ninyo diyan tanan. Og sa atong sikbit ng mga dapit diha sa Misamis Occidental, may bunta kang Brad... Uh, ah, uh, mhm mm ko sa pangalan si, aha Ah na nakalimot na gano'n ko Dia sa gang'o maimot ani jewel jewel kwarisma maibut tag ni maimot tag ni muda well ah maya po kpenik ni kaini muda og ah sa imuhang pamilya sa tanan ko top sa mabot diatuk sibi awaig pili oy diya sa buhol tag ni ni madam idol vice dalin og na dia diya si pastori abusihong si Pastor Anyano Morales. Mga taga-RBBC Compound, mayong uh, pagpanikay si kay Ninyong Tanan. Ha? Dini sa uh, RBBC, sila si Inday Karen Joanne Morales, sila si Brad uh, uh, Reinhardt Makatol Og ni Brad Gerson nga nanikay ni si na magpaandar ng tubigod sa iyo. May punta ma Yudas, mga pamilya Rabaya, sila si Sim Rabaya. Og uh, tanan diha, Og good morning. O sila si uh, Rachel. Ritzel, o maya po pa ni ninyo si karon Tanan! A uh, ni sa ato, uh, kotob sa maabot ni atong sibya at mga kamiguhan, maayong buntag ninyo dihantanan. Basta kayo ay ni. Kaya kini atong tulumanon may gala. Panikay sikay sa kabuntagon. Pag panikay sikay sa pagbangon. Gikan sa pagkatulog. Kaya simpre mo bangon man kita. Manikay sikay man kita. O anak ba niya. Gawas sa panikai sikay may gala. Kinala po manikay sikay. Kaya kinala mabalansi ang ato ang panginabuhi. Dili lang magtanaw sa atong physical nga kahimtang. Hasta po sa atong espiritu. Anong kahimtang. Di ba no? O karon, uh, ah, may gala sa atong pagtun-an uh, karon butaga kay do na may niingon unsa may tima ilhan. Unsa may tima ilhan sa grupo o mga tao nga nagsangyaw, nagsangyaw o dili tinuod nga balita. Kung mayingon nga tinuod kay wa man ingon may gala nga kini among gisangyaw. Ah, dili ni tinuod nga balita, wala gyud Ang tanang mga tao may gala mo sangyaw, ah, may balita gyud. Pero on sabay te mailhan ilhan. mailhan ba ka nang ah, nagdala og doktrina nga iya sa yawa dire may gala sa atong ah, kutloon karon direbitaw sa unang ah, Timotio kapitulo 4 sa bersikulo uno dinhi na to makita may igala mailhan may buntag ni server Helio Tobion tod, may buntag server Helio o nanuk kadyas barangay Santiago og uban si mong pamilya dia sir og say mong iksuon dito pod sa dali po ka, si mister Ah, nakalimot ko siya nga lahat Ah, basta kay ito biyo, iksoon niya diha sa Dalipoga, may buntag ni Madam M.M. og ni Brad Jam Cham, -Cham di Barangay Santiago po, may buntag, no? og uh, tanan. Ah, okay. So, darita may gala. Atong kutloon dire sa uh, unang Timotio Kapitulo 4 sa versikulo 1 na ay tulog ka versikulo din nga alang sa Uh, unsaon nato to pag ilaba unsaon pagtataw kay klaro man gining giingon dinhi eh, unsaon pagtataw sa mga nagsangyaw kay dili ra batana nagsangyaw may galanas kamaturan kay bisa pag muingon og um, kamaturan pero unsay ti ilhan? okay Ah, uh, sa unang Timoteo kapitulo 4 sa bersikulo 1, tulo lang ka bersikulo 1, 2 og 3. Okay. Unsa gaingon sa verse number 1? Now, the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Nada na doktrina mo na atong kita itulang may kining ato ang karon ato pagkatunan karon butaga og doktrina sayawa. Kay klaro mo na doktrina sayawa manang gingo trains of devils. Ah, pagtulunan sa mga yawa. Ingo e din karon ang espiritu sa tataw nagasulti nga sa ulahi nga mga panahon ang pipila managpamia gikan sa pagtuo nga nagtagad sa nagapahisalaag nga mga espiritu o mga pagtulunan sa mga yawa. Oh kay di ba wa pa ning kalibutan na unsa may atong namatan unsa may atong nahibaluan mga pagtalunan nga gipalaom ta nga muni ang paagi aron ang tao makaangkon sa kaluwasan Muhimog og matarong o oh. kon pagkamatarong moy hisgutan pagkamatarong nga base sa atong kaugalingon dili gid na madawat sa Dios kay wa man nga matarong so usa na na Dere may gala sa verse number 2, be atong atong aninaon. Basta tuluran ni ka bersikulo nga atong tunan ka nabuntaga. Ingon e dere sa verse number 2, speaking lies in hypocrisy, having their conscience served with a hot iron. Served, gipasuan. Ah, gipasuan. Pinagi sa usa mainit nga putaw unsa ba nang paso din he? literal ba ni ato na masabtan karon taw taw ah uh, kay spiritual ni dere ta may gala sa verse number 3 kay tulor man 1 2 3 raman so may baluan na to may gala kinsa ang nagdala og doktrina nga iya sa yawa sa verse number 3 ingon dere forbidding to marry oh nga nagadili sa pagminyo kana dayon pagdili og pagminyo dili na doktrina day sa Dios Iya din na sayawa. Now, and commanding to abstain from meat. Oh, uh, ah, uh, og nagasogo sa pagdumili sa mga pagkaon. Unsa mga pagkaon na. At ito niyong totod. Ingon may gala, which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth kinanta masayod may galas kamaturan. mo ingon dina, nga nagadili sa pagminyo o nagasugo sa pagdumili sa mga pagkaon nga gimugna sa Dios aron pagadawaton uban sa pagpasalamat nila nga nagtuo o og nahibalo sa kamatuuran mo na nagisgot may galas kamatuuran so dili di ay tanang tao nga nagsulti sa kamaturan kay bisag ang tao may galamingon kamaturan ni among gisulti pero dili ta angay nga motuod diretso ato sang susihon may galag ang iyang ipanulti na sandig ba sa balang kasulatan kini ba tong gibasa na sandig ba diha kay kon wala ma may gala uh, dili day na doktrina nga iya sa Dios dili din na kamaturan kay kini rabang bang kasing-kasing sa tao labihan ra ba kalimbungan kining atong pagaiskutan karubuntaga wala tay gitumong wala tay gipangdaot nga grupo unsa mga klase kay Kitang tanan mga tao din sa kalibutan, lain-lain tao religion nga gihiptan. Kung magiskut tag religion, lain-lain tag religion nga gihiptan, di ba? Pero kitang tanan may gala, gipakamat sa Dios, Gipakamat tang tanan. Kinsa may wala pakamatian ato, be. Makaangkon lang ta sa gasa sa Dios kung kita, mupailawm sa iyang gihimo. Dili kay kita mo'y muhimo. Kung dili, mupailawm sa iyang gihimo. Kaya ang bugtong gasa sa Dios mo si Kristo, mo na ba unsa ang gihimon Kristo mo tay kamaturan unta pero daghan sa mga tao nga namiya ni ana nga pagtuo manaybot pasabot dinhi eh. namiya ni ana nga pagtuo eh atong balikan sa verse number 1 ta magsugod oh ingon dinhi eh, sa verse number 1 tapa ha ato sang ato sang kuno ni kay na atong tarong okay karon nga okay sa verse number one, Ingod din eh, o ah, karon ang espiritu sa tataw nagasulti. Nga sa ulahing nga mga panahon, ang pipila managpamiya gikan sa pagtuo nga nagatagad sa nagapahisalaag nga mga espiritu o mga pagtulunan sa mga yawa kita may gala ni ining kapanahunan karon sa ulahi bang nga mga adlaw kita na sa ulahi nga mga adlaw wala pa tama taon ning kalibutana na naana nih naanay na mga nanagpamiya mabitaw na nga atong namatan kayak kahayag dili na mao nga pagtulunan tungod naman sila sa tinuod nga pagtuo mo nang giingon din ha kanang expressly nawa ha ah, speaketh expressly kanang expressly nagpasabot nga klaro kanang dayag ba dayag ang pagbiya nagpasabot sa pag apostasy uh, pagapostasi, apostasia. Pagsalikway. Ang apostasia mao ang tinuyo o permanente nga pagsalikway sa Kristiyanismo. Ana ba? Ang Kristiyanismo di ay ang Kristohanon katong mga nagtuo sa gibuhat ni Kristo. So karon daghan ang mga namiya. Oh. So, niya, ah, human sa usa kami miaging pagpadayag sa pagtuo ni ini mga doktrina sa mga yawa nga mao ang doktrina nga gitudlo sa mga demonyo dili ra man dayawa no demonyo pud ay ah, ang yawa ang demonyo mao ni sila ang mga anghel nga mikuyog sa yawa bang, mihatag suporta ba kay pila man ka kaanghel may galang mikuyog ni Lucifer kasi si Lucifer may naila may, may galang yawa. Sa dihang uh, sunagi so yung mga sympathizers di ay. O, oh, kaya ang yawa may galawa man sa mag-inusara. Kaya sa dihang may kontra siya sa Diyos, may rebelde siya sa Diyos, doon na po kaalyado. oh, so, uh, one third sa ganon sa mga anghil mikuyog sa yawa ni Lucifer. Mo nang gitawag may galang mga demonyo. Kanang ingon diha in the latter times ang panahon gikan sa unang pag-abot ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Kanus aman siya ni ni ni, uh, ni abot, diba, na nga panahon? 2000 anyos uh, uh, dos mil anyos na milabay. Oh, wala pa ta nining kinabuhi mo nga ang ato na matanog kahayag dili mao ang pagtulunan nga iya sa Kristiyanismo kay naman dahi ang tao. So, morning niya. Ah, uh, kanang iingon dia shall depart from the path Katong ah, uh, mabiktima sa mini nga mga magtutudlo mubiya sa kristuhan ng pagtuo. Ang Greek word nga fall away, mao ang tinubdan sa English nga word nga apostasize. Ah, uh, apostasize. Apostate. <laughs> di dahi, di ko kalitok. Apostasy. Oh nag uh, nag sa isa ka tao nga nagpalayo sa original nga pagtulunan. So mo di na. O. Ah uh, nag nag so, sa usa ka nga mibiya sa naasing pagtulunan. Mo na nga uh, ang atong nabatunan o pagtulunan lahi kay ang kaluwasan nga gitudlo dire sa ato lahi man. Muingon man dayon pagbinutan og tinarong, ah, pagbinutan og mayo. Uh, kay uh, mag ta kay para masantos di ba mo nay gitudlo may gala lahi na dai na oh kini mao ang pag-angkon, nag-angkon o nagingon nga mga kristohanon nga nakiguban yatong tinuod nga mituo sa gospel maayong balita mo na ang kristohanon genuine nga mituo sa gospel oh di ba nakasabot naman ta sa ang gospel ang gibuhat ni Kristo nga to sa cross apan nasayop human sa pagtuo sa mga bakak o limbong. Sa ingon, nagpadayag sa ilang tinuod nga kinaya, ingon nga wala makabig sa tinuod nga pagkadyos nun. Ay nana din na. So nalahi na. Kanang gitawag diag ag si Diyosing uh, Spirits, oh. ah uh, katong demonyohanong mga espirito direktaman o pinaagi sa mini nga mga magtutudlo kinsa nahisalaag gikan sa kamaturan og mitultol sa uban sa pagbuhat sa ingon ang labing makahuluganon nga pulong sa pagdescribe sa tibok nga paglihok ni Satanas og sa iya ang mga demonyo mao nang ang uh, um, mga demonyos sa paglimbong mo na mabasa nato sa John chapter 8, sa verse number 44. Muna yung gipasabot ya kay ang giingnan ni Kristo ani, kad tuma mga tao nga dili matinuon, nibiya ba sa tinuod nga pagtulunan? Di ba? Nibiya. Imbis kay ang kaluwasan nga itong mabatunan, pinagi sa itong pagtuo sa gibuhat ni Kristo nga sa krus sa kalbaryo. Naunsa man nga nalahi naman itong pagtuo. So, dili din na iya sa Dios, Natanawa ha, John 8, chapter, a John chapter 8 verse number 44. Ingon diri si Kristo, Kristo Ye are of your father the devil. Na. Ah, ang inyong amahan, mawang yawa. And the last of your father, Ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in truth. Wala nagpuyo dia's kamaturan kay puro raman bakak ang iya. Oh, because there is no truth in him when he speaketh a lie. Siya may nag bak, uh, nagsulti og bakak. Uh, nagsulti siyang kaugalingon. For he is a liar. Siya gil o kabakakon And the father of it. Oh. So mo na may galang hulagway sa sayawa nga ang mga tao di ay kon mamakak anak sayawa. So asa man nga anak may gala mabitaw nang sa John 1:12 giklaro gid ba? Kana giingon bitaw dia sa John 1:12 kana na ba? Oh. John 1:12 kay kita tanan man God gitudloan ta ng, anak ta sa Dios. Pero kon dili ta tuo sa gibuhat ni Kristo, kay mo gahom sa Dios alang sa kaluwasan, pagtulunan sa kaluwasan ba? Kon dili ta mo tuo niya to, mo nang ingon dinhi sa John 1:12, but as many as receive him, to them Give He power to become the sons of God. Kung gusto dito mamahimong anak sa Diyos, kinalantang mudawat sa buktong gasa sa Diyos. Kinalantang mudiklarar. Isulti sa atong baba o atong dawaton sa atong kasing-kasing nga si Kristo lamang. Ah, Kato gihimo ba? Kato yung gihimo? Oo. Oh. Dili dito mamahimong anak sa Dios kung dili tamo mudawat. anak. Tanawara ko na? Oo. Oh. But as many, kadto lamang gitagaan og kay gayonan kagahom nga mamahimong anak sa Dios katong mudawat ni Kristo. Nan karon kun wapatan na ka experience o pagdawat ni Kristo kinsa dia amahan. Balik ta maigala sa sa chapter 8 verse number 44. Oh, unsa o ni makadinay bata ni? Dili ta makadinay kun panalitan baka kun kay dako aha man ta naliwat. Ah, di ba? Wala ko nagpasangil ha. Biblia ni atong gisulti ni, Biblia ni atong gisgutan din ni, iyan ni sa Dios Kay statement ni ni Kristo. Ako may gala, 100% kumutuwa ni. Kay, kung si Kristo may nagsulti, iyan man ni statement. Nganong nung record niya ni? oh, aron ta masayod. May buntag ni Brad Reganjo, nga nag-hook up karong buntaga. So, may buntag diha. ang DXEL 94.5 FM Mantikaw. So may buntag sa mga taga Mantikaw nga naka-hook up karong butaga sa atong panag-uban panikay sikas ka So atong balikan. Ang verse number 1 sa unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1. Tama? Ha? Kanang giingon dinha nga doctrines of devils. Okay. Dili pagtudlo may tungod sa mga demonyo, kundili bakak nga mga pagtulunan. Ah, narada ang bakak nga pagtulunan, nga gikan kanila. Ang paglingkod ilalom sa maong pagtulunan, maoy pagkadungog sa mga bakak gikan sa demonyohanong gingharian. Kon ang pagtulunan sa Dios gikahatag na ang bugtong gasa sa Dios nga mao si Jesus Kristo, dili ta mo niya na kay lahi ang atong gituan nga atong gisaligan gilauman nga magdalag kaluwasan iya na sa demonyo. Mo ne sa Biblia, doctrines of devils hinumdomina. Si Satanas ug ang mga demonyo kanunay nagbuhat sa mga limbong nga nagdaot ug nagtuis sa pulong sa Dios. Oh. Mo nang nilampos Miguel ang yawa sa pagkawat sa pulong sa Ginoo kanang pagkawat sa pulong sa Ginoo ang bot ana ba nga. kanang mga version oh nakalala ang mga version di ba daghan na ang nangawala kay gipangkuha man oh mo nay kawat gikawat mo nang ingon ingon si Kristo, ni anhe ni ako sa mas kawatan, dili aron sa pagkawat kundi dili aron sa unsa ganito yang gingon aron sa paghatag og kinabuhing dayon mo na na si satanas ug ang demonyo kanunay nagbuhat sa mga limbong nga nagdaot ug nagtuoy sa pulong sa Dios tanawa ng uh, 1 John 5:7 wala na subang version pero na sa King James kanang Acts chapter 8 sa verse number Saan nang wala diya Ah. Uh, nay wala. Katong si si Pilipi. Oh, di lang ta mo isgot ya basta nay Daghang mga omitted nga daghang nga mga pulong diya sa uban nga version. Buot pasabutan na nilampos ang yawa sa paglimbong sa tao. Oh. Mo nang daghan karumingon nga ang paagis kaluwasan na ay mga nagtuo naglao nga pinagis pagpangaji dili day na iya sa Ginoo kato na mga namiya gikan sa pagtuo pagtuo ba nga unta pagtuo nga kon pagtulon sa kaluwasan may basihanan si Kristo lamang dili ang atong kaugalingon pagkamatarong dunay usa lamang nga specific nga pagkamatarong nga atong mabatunan mao si Kristo kay siya man ang balaod sa pagkamatarong kinana na sa matuman din nato kay kung dili ta mo dawat pilde ta ah kaklaro kay aning biblia sa diyang atong hinumduman ang pagpatalinghog sa malimbongong mga espiritu atong makita nga ang mga tao kinabubutong namati ni ini nga mga espiritu nga nagdala sa mga tao sa pagpahilayo gikan sa mga pagtulunan sa Dios atong may baluan nga sa dili pa ang pag-abot sa Ginoo, hewa pa man sa mo abot, mo na tong ipaabot karon, no? Mo na magpadayon tanini. Adunay usa ka dako nga pagkahulogikan sa simbahan. Kita usab. Gisultihan nga sa ulahing mga adlaw kini mahisama sa mga adlaw sa Sodoma o Gomora. Unsa man itabo sa Sodoma o Gomora? Kini nagpasabot nga ang mga homosexual nga espiritu sa kinabuhi pagabuhaton. Mao kana ang hinungdan nga ang Sodoma gilaglag. Ang pulong Sodomi nagagikan sa maungalan nga homoseksual. Sa pananglitan ni ini nga bersikulo, adunay usa ka piho nga bakak nga doktrina nga ni Kailap nga gidawat sa mga tao. Apan sa dili pa kita sa mga detalye, kini usa doktrina sa mga yawa. Kini nga doktrina direkta nga supak sa pagtulunan sa Dios. Ang mga demonyo tinuod kini walay lawas nga mga binuhat. Kini sila mga sinalikway nga anghel nga misukol batok sa Dios. muna'y ni kuyog ni Lucifer gikan sa langit og gipapahawa sa iyang presensya. Busa kadaghanan sa tinuod bahin nga manulunda tinuod usab ang mga demonyo. Bisan pa niya na sila daw-dautan sa kinaiyahan o maunungon kang satanas. Ang pagpaubo sa ilang dako kaayong gahom, mahimong usa ka dakong sayop. Mm. Ang mga kristuhanon nga nagtuo, nga makigdumog. Ang tinuod ba? Genuine nga kristuhanon nga nagtuo sa gibuhat ni Kristo, makigdumog gayod sa mga demonyo. Apan ang mga kristuhanon nga dili mo gamit sa tibok kinagiban sa Dios seryosong nalimbungan. Ana na siya. So, mo nang naama kay sa verse number 1. At ito may gala sa verse number 2. Sa unang Timoteo kapitulo 4, versikulo 2. Okay. Nag-ingon din eh, nga nag o mga bakak diha sa pagka pagka arun, pagpaka-aron ingnon hipokrasi nga nagabaton sa ila ang konsensya nga gipasuan pinaagi sa usa ka mainit nga putaw speaking lies in hypocrisy kini ang mga tawhanon nga mini nga mga magtutudlo nga nagpakailap sa doktrinas demonyo oh ang supporting verse ani mabasa nato sa 1 John chapter 4 verse number 1. Mabitaw na nga ganahan ko ani King James kay ang mga supporting verse na ah. Pero nga version may gala. Ang supporting verse wala diha. Oh, so klaro kayo nga ni may gala ang yawa sa pagbuak may gala sa libro sa kinabuhi, pagkawat may gala sa mga pulong. Oh. There is a first John chapter 1 at uh, chapter 4 verse number 1. Ingo din eh. Beloved, believe not every spirit. So, ang pulong si Ginoo may gala nagpahimangno na, nagtudlo na. Nga unsa sa iyang giingon, mga hinigugma, mga hinigugma, mga kristohanon man ayaw tohu eh, ang matag espiritu, apan sulayi ang mga espiritu kung sila iya basa sa Diyos. Tungod kay daghang mini nga mga propita nga nanungha sa kalibutan. Di ba, madungga na to may gala, Si Kristo wala namatay, si Kristo wala lansang. So kinsama na sila, unsa man ang espiritu. Dili ang ituhuan ang matag espiritu kung dili so sihon gayod. Kung dili ta may gala mo sulob sa tibok kinagiban sa Dios, mong malimbungan ta may gala sa Nganong napildi may gala si Gulayat? Nganong napildi si Gulayat? Ni, ni David? Nganong napildi siya? Iyang gihatagan o kay gayonan si David nga makadaog giun sa man tungod kay kumpiyansa man siya wa man niya gisulob ang tibok nga hinagiban sa iyang lawas iya man gikuha ang iyang helmet di perting igwa sa agtang oh di ba ba kita nga mga Kristuhanon, ah kung dili ta musulob sa tibok hinagiban sa Dios mahimo malimbungan ta siya wa laminag Wate basa-basa ang Biblia may galak. ta taga sulob o hinagiban sa Diyos. So wagi basa basah kay wa may basa basah nan dali ta malimbungan sa yawa mutuo da sa mga sulti nila tungod kay wa man oh wa man ta kanang giingon dinhi may gala balikan na to ang ang First Timothy ah uh, unsa ganin ning giingon dinhi sa sa 1 John chapter 4 verse number 9 ingon dinhi mga higugma ayaw tuhui ang matag espirito apan sulaye ang mga espirito konsilaba sila ba iya sa Dios tungod kay daghang mini nga mga propita nga nanungha sa kalibutan kita sayod ana gyon sa nato pagkaibaw tungod aning pulong sa kung wa paning pulong sa Ginoo di ta kaibalo malimbungan unta ta ako unta magpabilin unta sa pagtulunan nga mo'y ako namat ang kahayag, kung sumay pagtulunan nga ako namat anu kahayag, oh, akong pagtulunan nga namat kahayag nga magpista mi. O, oh, Daghan kayong mga kasaulogan nga gihimo namo mo, nunot sa paghimo sa kalibutan, dili da iya sa Diyos. Ano ba? Unta, makaamgota. Balikan Balik to. First, uh, Timothy, chapter 4, verse number 2. Speaking lies in hypocrisy. having their conscience Cerd kanang third third with a hot iron Osaka kana ka kining third o sa medical nga termino medical term nga nagtumong sa cauterization false ang mini nga mga magtutudlo makatudlo sa ila ang sa lingkapaw nga mga bakak tungod kay ang ilang mga tanlag nawad ans pagbati o oh. nga daw ang tanang nerves nga nagpabati kanila naguba og nahimong scartisyo pinaagi sa pagdilaab sa limbong sa demonyo mao na maingala nasunog or gipainitan gipasuan ang ang supporting verse ana Mabasa na to sa Ephesians sa uh, chapter 4 sa verse number 19. Na, unsa gani giingon diha sa verse number 19? Now, who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness to work all uncleanness with greediness. Kinsa ingon nga nawad-an og pagbati Nagtugyan sa ilang kaugalingon, ngadto sa kaulag sa pagbuhat sa tanan nga kahugawan uban sa kahakog. Ang mga demonyo sa bersikulo 1 sa unang Timoteo kapitulo 4 kun atong balikan kay dire man ta magbalik-balik kita dire sa tulo ka bersikulo ba pero nalay mga supporting verse. Ang mga demonyo sa bersikulo uno, duga nga gi-describe nga ingong nagpainit. Oh, sa ilang tanlag pinagi sa init nga putaw nga mao ang gimarkahan, gisamaran ba? Oh. Diha sa ila ang tanlag. Permanente nga nadaot ang moral nga kinabuhi ni, ni mga mga ing ingnon. Nadaot sila. Oh, nadaot sa sala samtang sila nagdala sa kaamguhan sa ila ang pagkasadaan apan nagpadayon sa pagsangyaw sa uban kini nga mga tao tingali kaniadto mga magtutuo Anak, gyud mga magtutuo oh o mitalikod gikan sa pagtulunan tungod kay sila mga salingkapaw sila sa tinuod na makakbahin sa mga pagtulunan sa Dios. Ang pinakagrabi sa tanan, wala sila gibati nga sala sa ilang gitudlo. Kay para kanila, insakto sila. Diga na sila mudawat anang giingon diha sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10, nga walay matarong wala bisan usad, di sila mudawat ana. Unsa man na, nga naaman na nasulat may galas Biblia. Tungod kay, ang ilang tanlag, dili mo sa hustong paagi mupatinaw nga sila hinay-hinay nga misulod niini nga mga bakak nga doktrina. Ang matag kabakakan nakapamino sa ilang konsinsya sa ilang sala. Uh -huh. Oh. Mona siya. Direta, may gala sa ikatulong versikulo. Ikatulong raman versikulo. Uh, Kuala ni siya. O saka, pagtuon nato may tungod sa pag-ila sa mga tao nga nalimbungan. Mga tao nga nagdalaw pagtulunan nga dili iasa sa, sa Dios. Kay ang tanang tao may gala mo sulti magkamaturan oy, tanang tao. Oh, pero ang kasing-kasing sa tao may gala hilabi kalimbungan. Mabitaw na nga kon hatagan nato kay gayunan ang demonyo, di ba? Ingon si Kristo, pwede ka masuko. Kanang pagkasuko, pero dili magpakasala. Pwede nito mabati kasoko pero dili magpakasala. Na ay kasoko may gala nga wa magdalagsala kay ingon mas Kristo. Oh, pagkasoko pero ayaw pagpakasala. So dari may gala sa verse number 3. ingo din Verse number 3. Okay. Ay man to. Nawa na ako ang kwan. Okay, dari. Sa verse number 3, ingo din Forbidding to marry. Okay nga naga nagadili sa pagminyo. So unsa maning grupo nga nagdili may galag minyo? Wala ta mukha na? wala tay Biblia ni. O Biblia may gala. Unsa on nato pag ilaba? O man gitumbok dini eh. nga ang mga nagdala o pagtulunan nga iya sayawa. O nga nagadili sa pagminyo o nagasugo sa pagdumili sa pagkaon nga gimong na sa Dios aron pagadawaton uban sa pagpasalamat nila nga nagtuo og nahibalo sa kamaturan. Kanang sa panahon sa atong pagkaon, ah, mudritso ba taghamal? Dili ba tayong magpasalamat sa Dios Mora ba niyong bot pasabot din he? Oh, kanang nagsugo sa pagdumili sa pagkaon, o wala nang ang pagkaon literal nga dili mo kanon kun dili ang pagpasalamat ra pa pasabot dini eh. kay number kaghamal, oh. kag mary forbidding to mary abstain from meats Usaka sampo sa bakak nga pagtulunan sa episo kasagaran kini adunay mga elemento sa kamaturan. tungod kay ang kasulatan nagdaig sa pagka uh, talagsaon. Talagsaon. O. Talagsaon o pagpuasa. Pagpuasa, fasting. O. Thanksgiving. O. Munang eh uh, ingon diha ah uh, ingon diha ang limbong miabot sa paghimo sa maong tawhanong mga buhat nga usa ka alang sa kaluwasan usa ka ilhanan sa tanang bakak nga reliyon hinumdumi ang reliyon nga gitumbok may gala reliyon gikan sa Greek word nga religare pagpakigrelasyon sa Dios mo nang tinuod nga reliyon kung kita may gala magtanaw sa reliyon ining kalibutan na ah, adaghang reliyon kung naa dinis kalibutan daghan oy Dili na to may gala mahingan lang tanan kay pila ba ka religion, may galang na rehistro sa sa SEC di ba Pitinigana Pero usa lang may galang gitumbok nga reliyon nga iya sa Dios katong tinuod nga nakigrelasyon sa Dios kay pagpakingrelasyon mana So dinhi eh, may gala ang kini usa ka sampo sa bakak sa pagtulunan sa Episo Ato mahulagway dinhi eh, nga ang supporting verse gani gisulti sa 1 Corinthians, uh, chapter 7 na atong uh, makita dere, uh, chapter 7 sa verse number 25. Ingon dinhi ang pulong sa Dios. Now concerning virgins, I have no commandment of the Lord. Yet I gave my judgment as one that hath obtained mercy of the Lord to be faithful. To be faithful. Oh, uh, Matinud anun sa verse number 26 ingon dire. I suppose therefore that this is good for the present present distress. Ah. Uh, I see that it is good for a man. So to be kung imo nang hot do nagbasa putong oras. Uh, di ba? Basta Kini siya na gulagway dinhi eh, sa verse number 3 ang mga supporting verse ani mabasa sa uh, 1 Corinthians uh, chapter 7 verse number 25 ngadto sa verse number 35 aron mainsakto gyud og sa Matthew chapter 6 verse number 16 to 17 og sa Matthew 9 uh, verse number 14 og 15 Atun lang turon ang limbong ni sa paghimo sa maong tawhanong mga buhat nga usak uh, kinang lanon alang sa kaluwasan di ba nagtudlo o, oh, doon na may galang uh, sama sa gipangutana sa usa ka batanong dato. Lord, Master, oh, uh, unsa may akong buhaton para makabaton o kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon ha, ianggi ko na sa espirituhanong kaimtang to ha. oh, dili to physical. O, oh, doon na na si Kristo. Pero ang tao, wala kadawat sa tubag ni Kristo. So karon, kinabuhing dayon to. Karon, kung manguta na ito may gala nga, unsa may paagi sa kinabuhing dayon. Sa tinawhanon ba? O, unsa ito bag may Unsa ito bag? Mingon na yung mga leaders kasimbahanan. Ay! Mutuman ka sa pito ka sakramento. Maluwas ka. Tiyaw mo na. Diba na nausab na ang doktrina sa Dios. Mo na ibot pa bot nga ang limbong miabot sa paghimo sa maong tawhanong mga buhat ang usa ka kinanglanon alang sa kaluwasan usa ka ilanan sa tanang bakak nga reliyon kining asitik o asitiko nga pagtulunan lagmit na impluwensyahan sa hudiyong sikta nga nailhang isinis kining isinis usa ka sikta sa grupo sa mga hudiyo nga nibiya gikan sa pagtuo sa Dios ug o usa man ni kasiktagod o Osaka ka pundok nga diin ni Bulagba imbes kay ang ila ang ang, ang, ang pagtulunan sa kaluwasan si Kristo ra ang katong gibuhat ni Kristo mo tatoy nilahi sila mo ni sa mga sa mga Hudiyo nga naka sa mga tao hangtod karon o sa kontemporaryong Gregong pangunahuna nga naglantaw sa butang ingong dautan o sa espiritu ingong maayo kaning daotang espiritu gihimo nga maayo ana ba gisgutan ni Pablo kini ang mga assistis mo sa sa Colossians sa chapter 2 kun atong ingon dere si, si si si, Pablo sa Colossians ato kini basahon chapter 2 sa verse number 21. Ingo din ni gala. Touch not. Taste not. Handle not. Ayaw paghikap. Ayaw pagtilaw. Ayaw pagunit. Oh. Uh, sa verse number 22. Nga ang tanan na nga hanaw o paggamit subay sa kasuguan o mga pagtulunan sa mga tao. iya ginanggi sa isa idiha ba nga kining tanan mga pagtulunan nga iya sa tao kay mo iyang baruganan pud kani ato so pa siya mahimong Kristuhanon mo ni iyang baruganan kung ingon ta may galang manginambog ta sa ah, magbuhat tag matarong Atong isearch may galang kinabuhi ni Pablo sa una sa so ya mahimong Kristuhanon Og atong kahimtang karon Kumingon ta nga ah, magbuhat tag matarong mula bao pata sa pagkamatarong ni Pablo sa una sa di pa sa Kristohanon mula ba pa bata sa sa iyang pagkamatarong nga gihimo kay kung pagkamatarong lang subay so sa atong kaugalingon walay mula ba kang Pablo di ba ingon gusto siya na nang walo ka adlaw nagpatuli na siya balaod man na nila balaod na oh magpuasa kaduha sa isa mana dili magubugbog wala dili sa palahubog dili sa manigarilyo gani wa siya asawa So, wa siya naka himo may galag adultery. Kaya wala siya asawa, wala ba? Pero katong iyang wala pagminyo, wala to kay gimando sa Dios Dili man mando sa Dios Nga nung mumando mantag dili pagminyo, ana ba? So, ingon din eh. Nga ang tanan, nangahanaw, uban sa paggamit. Oh, subay so, sa kasuguan o mga pagtulunan sa mga tao. Ingon sa verse number 23. 23 nga ang maong mga butang sa pagkatinuod adunay usa ka pagpakita sa kaalam diha sa kinabubuton nga nagsim nga pagsimba o pagpaubos o pagpasagad sa lawas dili diha sa bisan unsa nga pasidungog ngadto sa pagtagbaw sa unod ah, wala day unod may gala nga kwan muna forbidding mary o, oh, silibasi nga balaod, silibasiya. Iya basa Dios O, oh. ang silibasi, o, oh, bisan unsa nga matang pagkaon, dili makaluwas o makabalaan. Muna'y punto din eh. Nga bisag unsaon nimo mo ugtuman nga balaod, parte sa dili pagkaon o karni baka, unsa nga klase nga karni, dili maoy makabalaan. O, oh o ang dili pagminyo dili mo ay makabalaan kung di ta magminyo o di ba ka mga leader sa mga nagkalalaing relihiyon dili magminyo kay mo na ang sugo ni Kristo baliktad na bali mo nang susiha ang espiritu o unsa nang klase nga espiritu so mo nang may gala nga ang celibacy eh. dunay duha ka example ini eh. of demonic doctrines are cited here dinhi he may gala Doha ka pananglitan sa mga doktrina nga sa demonyo. Ang gitudlo dinhi eh. Number one, prohibition against marriage. Pagdili may gala, batok sa kaminyon. So, iya na sa demonyo. Kinsa nagsulti, Bible. Oh, kasi nagsulti may gala, pulong sa Dios. Ato pa, ang Bible, ang pulong sa Dios. prinsipyo man na sa Gino'o, naghatag ka pagtudlo. Dili ni atua may galang nga Kaya kay mabasa nato na sa verse number 3. Sa 1 Timothy chapter 4 verse number 3. Forbidding to marry. Prohibition against marriage pag dili batok kami noon is demonic doctrine. Doctrine na sa demonyo. ikadoha abstaining from certain foods. Paglikay is pipila ka mga pagkaon. Kay kunuhay, makaon sa man. Ah, ito kita. pakita. Kanang giingon diya. Abstain from meats. Pag -dumili. Or doon order, doon ay kasuguan. Nga, gidili kini nga pagkaon. Abin ninyo may igala. Kung doon ay mga pagkaon nga gidili, panalitan, mga karne. Mga unsa diya, panalitan, ok-ok. Mm, Kung ay tao nga mukao ng ok-ok, bot pasabot ba nga kanang tawhana nakasala kasala ato sa Diyos? Nga kanang tawhana dili balaan, kanang tawhana dili maluwas kinikaon sa ok-ok? -ok? Mga kaiksunan, dili tamo kao ng ok-ok, nga naman, ang ok, may gala hugaw. Hugaw ba? Makadaot sa itong fisikal ng kahimtang. Pero na may uban nga mga tao dinis kalibutan nga mukaon sila na ilahan ah. Dili na, ang pasabot sa bot bangad, dili na maoy kanang pagtudlo mga pagkaon nga makabalaan nato dili mo na gingon ni apostol Pablo mito atong gibasa nato ganiha Colossians chapter 21 uh, chapter 2 sa so verse number 21 ug 23 ang pag gusto ka mo kaon og tuko imo nang imo nang gininawa <laughs> oh mabitaw na nga walay lalis diya sa karning baboy kung gusto ka mo kao karning baboy, imo na. Pero kung sa health reason nga makapatandog sa imuhang panglawas, ayo kaon. Oh, kay ang dili ang pagsugo nga dili pagminyo o kanang pagdili o mga pagkaon ma, nga makabalaan nga makahimos kaluwasan dili na may makahimos kaluwasan karon kita muadto sa mga detalye sa doktrina sa mga yawa Gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae aron magminyo, o di ba? Okay. Ug uban kaniya, nagmugna kaniya og usa ka pamilya. Oh. atong makita kung kun nga nganong sayop ang pagtudlo sa mga tao nga dili magminyo. Dili nila tumanon kay ang ilang rason sa pagkalalaki ug babae diha lamang sa unod. Mo na, unod nun man lang. Adunay daghang mga tao sa atong katilingban karon nga nagpataas sa mga hayop hangtod sa usa ka posisyon nga dili sila angay di ba dunay mga lugar sama sa India oh nagpataas meaning nagilabas mga hayop nga huli o huli mas labaw pa sa tao nakadungog ba ko ingon nga the the highest animal form amo ba to nana ba to pagkasulti pero di lang tadya Kini halos pag simba may galas mananap, gibuhat sa Dios ang mga mananap alang sa tao. Iyang gituyo ang mga tao sa pagkaon sa unod sa mga hayop o mananap. Mao kana ang ilang katuyuan sa pagkahimugso ng kalibutan na nga gibuhat sila sa Dios at makita sa atong pagpadayon nga ang mga karne din he, nagtumong sa unod sa mananap. Ang bugtong pagdilis pagkaon bisan sa mga mananap nga giklasipikar nga mahugaw sa daang tugon mao nga kamo magampo kita magampo sa pagkaon sa dili pa mo ini bot pasabot nga ang mga tao sa unang panahon mga Israelites sigig bagulbol dili magampo o ana ba gitudloan sila nga kinala mo ampo, pero dili gid mo ampo mo nang giklasipikar nga mga karni hayup nga pakaun. pakaon tungod kay di man sila maampo bisan unsa nga klase nga karni diha imong atubangan imong atubangon gusto ka mukaon kan a pero pag ampo una manay gitudlo may gala sa gibanhaw ni Jesus ang 12 anyos nga batang babayi siya miingon pakana si og karni si Jesus may gala ni suulti, oh pero wa non gi specific unsa nga klase nga karne pero kung maingon nga karning ok ok karning toko no problem oh, kay ang pagdili may galas pagkaw no karne dili man maka pabalaan sa tao dili pod makaluwas sa tao dili pod makahugaw sa kalag sa tao dili man kini mao ang unod sa mga usa mananap adunay kalihukan nga moagi sa atong yuta nga dili gamiton ang panit sa mananap alang sa mga sapot ang unang butang nga gibuhat sa Dios kang Adan ug iba human sa ila ang pagkapukan meaning pagpakasala mao ang pagpatay og mananap og paghimog bisti alang kanila sa panit sa mananap Kinanglan nga dili kita mo likay sa paggamit sa mananap alang sa katuyuan nga gibuhat sila sa Dios sila adunay katuyuan nga muhaom sa mga plano sa Dios. Ang Dios wala magkinahanglan sa atong tabang sa pagdesisyon kung unsa ang gigamit sa mananap. Ang mga mananap dili tao. Hinumduman nato na. Labaw na nga kitang mga tao dili mga hayop, dili mga mananap. Ang mga tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. So ang mananap ang mga hayop gimugna ipakaon ang unod. Oh. So mora na may ikala. Mora na may, mora na ang punto dini nga giingon ba nga unsa man pag ila nga ang mga magsasangyaw iya agit sa Dios. Oh, so dini may ikala. makatabang ni alang sa ato ang pagkinabuhing Kristohanon nga makahibalota nga mao dena, na. Mao ni ah ang katuyuan sa Dios. Dili dai ta moawat maygalas mga tao nga gitawag may galag pagano ang pagano may galang nga pulong gikan sa ah, mga tao nga walay kahibalo diha sa pulong sino may ignorante ba gitawag may galang mga irihis so karon ang Israelites ato gihulagway nga katauhan sa Dios So ang Israel lagway nga sa atong panahon karon mga Kristohanon mo siya kung genuine nga Kristohanon di direta may galas pagsandig sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios mo may final authority muhata ka kanato pag tudlo pa himangno og mo hatag kanato og wala ni og O may giingon may galas sa sa sam sam uh chapter 118 verse number 8 Now Mas maayo ah uh, uh, di dai Verse number nakalimot ko Oh uh, di lang ta to basta Di lang ta sa Proverbs kining gingon sa, sa Ginoo Ah uh, Proverbs chapter 3 katapusan nga verse verse number 5 Oh uh, Ingon dini may gala ah uh, Proverbs chapter 3 verse number 5. Tembak murag nalahi ni ato ang Oh. Oh dia. Trust in the Lord with all thine heart. Oh ayo pagsandig sa atong kagalingong pagpanabot kinala mo kuha tag pagpanabot nga iya sa Dios. Pinagi sayang pulung, pulong matudluan ta magihanta og ah. Uh, maghatag kanatog pahimangno kay wala naman tayo igong panahon musunod na si Pastor Sandy Sinahon sa Tulumanon Devotional Hour salamat kay sa Midoyo Karabutaga mga taga Mantikaw Brother Ganjo salamat kayo si Ma'am Leonora Binson, ako ni Agaw, si Sir Virgilio Tobio, Ma'am Lia uh, may buntag ka tanan. Kaya wala naman tayo igong panahon, kaya tanan butang ni Kalibutan na doon na may kinutuban, sama sa ito panaguban, nga doon ay panahon sa pagsugod, o nga oras na usab nga kita manamilit. Sa ngaan sa ito Station Manager Pastor Robin Sulapas, inyong alagad, Nono Ibi, magpasalamat, umingon, may buntag, iligan.